ug atong tan-awon ang kinabuhi ni Kristo ug sa iyang mga tinun-an, murag ug karon pa ning panahon na murag ni viral na gid ni sila. Por tinagyong sikata og di na gani sila makapangaon. Nya bisan pag mulihay sila sa crowd, muadto sila laing lugar, ang mga tao magdagan, murabag ka nang, di ba kakita mo anang naay mga sikat kayong mga tao, mga artista, di ba ang mga tao magdagan, og asa dapita, dagan yun, sikat kay sila. Pero ngano man nga, miending man ang ilang kasikat, nga nalansang sa cross si Kristo. No, katawanan kay no. Ang mga tao sigpangita, portig yung sikata. Yawa man sila gibuhat nga dautan. Pero ang ending nalansang sa cross. Kay bawo mo tubaga na. Karon ang atong mga sikat di man malansang sa cross. Ang uban hinuong mga sikat mahimong mga konsehal sa lungsod, konsehal sa mahimong politicians ba, mahimong mga businessmen, mahimo pag gani mga senador, mahimo pag mga congressmen, usay mahimo pag yung presidente sa Pilipinas tungod sa kasikat. Pero si Kristo sa iyang kasikat nalansang sa cross. Dayon sa may tubag, nanong mao may ending sa iyang kasikat? Wa mo kay baw. Labaw na ko ako kay baw. Tungod kay misikat si Kristo o ang iyang mga tinun-an sa ilang pagtuman sa sugo sa Dios. Unya kining sugo sa Dios mga igsoon, dili sa tanang higayon nindot paminaon. Dili ang sugo sa Ginoo, di gyud nindot. Mauna ang asadihang pipila sa mga leaders, kay kasagaran gid ani mga leaders, mao man ni sila ang dili nindutan sa sugo sa Ginoo. Kana bang mga pangulo ba? Ang mga leaders katilingban sama aning pare, obispo, kaning ni ang mga politicians, mga kapitan, mga sa panadiha, mga mayor o uban pa, kaning mga tawhana apil na ning nagwali, mao ni pirming maigo sa pulong sa Ginoo. Nya sakit man na. Mao na siya. Kamo di mo sakitan sa pulong sa Ginoo? Di mo sakitan? Daghan kayo ito sakitan. Kanalang inigingos Ginoo. Kung gusto kang malangit, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Ikaw nga nagtinarong og trabaho, ikaw nga nagtinarong og pundo anay mong katigayunan, unya imong ihatag sa mga kabos, sakit masakit-sakit pag ginaingon kung tamparoson imong pikas sa aping, ipasagpa lang sang pikas, sakit labi na yung magsigi kag simba nya na kay ranggos katilingban, opisyal baka or pari baka, obispo baka, nya ingnon din kag Kristo, kamong mga tigpakaaron ingnon, gasige mog simba nako sa inyong baba, apan ang inyong kasing-kasing ang gihigugma ang mga butang sa kalibutan. Sakit kay na. Pero ang masakit yun, kana yung moingon sa Kristo, higugmaa ang inyong kaaway o pagpakamatay para niadtong mupatay kaninyo. Di asan, ganahan mo na. Pero kuyog niining maong pagsangyaw ang pagpapahawag mga yawa, pag-ayo og mga masakiton, pagpabalik ana mga mata o mga bungol maayo. Nindot kay natanawon, nindot kay tanawon ba? Pero inigabot na sa pag-practice anha tadiha masakitan. Unya kay si Kristo lahi man, di man siya mousab sa iyang statement. Di sad siya mo adjust sa iyang kanini ang standard. Diha yun. Patay yun. Yan sa may katapusang standard ni Kristo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Og mao na kini sila si
San Pedro Bautista, San Pablo Miki, ug uban pang mga kauban nga nangamatay dito sa Nagasaki, Lorenzo Ruiz, ug uban pang mga martyrs, mao ni mga tawhana nga dili mousab sa ilang gitawag natog nasulti apan dili sad masuko sa nasuko nila. Kanay mo'y pinakanindot, kanabitang dili masuko sa nasuko nila, pero dili sa gyud mousab sa iyang gisulti. At tingin ko ninyo apply des inyong pamilya. Nanglitan kamo mga asawa, nya moingon mo sa inyong bana, makapaimpierno ginang pagpangabit dong, kanang paghubog-hubog makapaimpierno gina, kanang pagsigig sugal makapaimpierno gina. Nya moingon imong asawa, imong banab, usab rog yaw-yaw diha, iba piti ginang naong nimo. Ana, unsa man mo usab pa kag sulti? Isip asawa, ayaw na og kuan, ayaw nagsulti aron di ka mo piti. Ikaugma na sad usbig sulti, piti na kay kaugma, ay lang sa karon. Ikaugma, ikahibaw nimo nga tuan na sa siyang kabit or sa iyang sugal, sa iyang suyop ug uban pa, inig uli imo na sang sultihan, pero dili suko ha. Dili suko ingna mo makapaimpierno ra ba ginadong kanang kuan. Piti din ka. Ana, kay gisaara naman kay ingnan ti kang buanga ka ha. Anaom din nga na. Di piti din ka. Igpiti na nimo unsa may mo isulti. Arab, kita na kag aninipot. Unsa may mo isulti. Maingon ka, saylo ako ha kay ayaw, ay pangayog pasaylo. Ingna hinoon siya nga bisag imo pa kong patyon, bisag imo pa kong kulatahon, dili gyud mausab akong paghigugma nimo. Ana. Mo na imong isulti. Bisan pagbuhaton nimo ang tanang sala, di gyud mausab ang akong paghigugma nimo. Nga ikaw ugma maingon na sad ka, pero makapaimpierno ginang pagpangabit kanang nga ang pagkunapiti na sa kapagaugma. Ana, dako na kay kaglagom dinhi. Nya maingon ra gyapon ka, pero di gini makapausab sa akong paghigugma nimo. Ang sabi may tabo nimo, patay gyud ka. Patay ka eh. Pero maliwat na kanilang Pedro Calungsod, nilang Lorenzo Ruiz, nilang San Pablo Miki. Ibutang dayon kas altar ang patron sa mga battered wives. Dangpadan sa mga sinakit. Di ba? Paragod la Santa Monica. Karon dangpanan man na Santa Monica sa mga gisakit. Kay gisakit biya na siya isip asawa, isip inahan. Duha gito'y gasakit niya, ang bana ug ang iyang anak naginganlan og Agustin. Mao na iyang giantos od mga 30 ka tuig. Pero ni daog yus Monica daog yun siya. Walang to siya mamartir. Pero ang iyang kinabuhi mura sag martir. Siging agas ang luha kada adlaw pero di gyud masuko. Mao ginay nakanindot sa nagsunod sa Ginoo. Mao nay nakanindot sa mga martir, gikasukan pero di gyud masuko. Gidagmalan pero di gyud mudagmal, magsigihin og ayo sa mga gidagmalan. Gikuhaan sa tanan nilang kabtangan apan di gyud mangawat bisan nalag usa ka metros nga yuta, di gyud manikas. Bisan tingalig 20 pesos nga kolekta, di gyud to sila manikas. Si Kristo aman magkupot kolekta, didto niya gihatag ni Judas. Di gyud manikas pero gitikasan sila, gilibak sila maayo pero di gyud sila manglibak. Gidaot silag maayo. Doon na patingali ito'y social media sa una, gipost na itong maayos Kristo. Bisag unsa lang tingali iyaw-yaw ato, pero di gyud mubaws og pakauaw sa iyang mga kaaway og sa nangaway niya. Og mauni ang matod pas unang pagbasa, ang halad nga gikahimutan sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang pagbuhat og matarong mao ang nindot nga halad nga makapahimuot sa Ginoo. Nya unsa may buhat, usas mga buhat nga matarong, ang pagtahod kuno sa atong mga pangulo,
Kanabang mutahod kas imong pangulo bisag unsa pa siya kayawanon. Nya kung si San Pablo atong pangutan-on, miingon siya sa usas iya mga sulat, isipa nga ang matag tao imong pangulo, nya ikaw alagad. Diin man na niya gipasukad sa giingon sad ni Kristo, if you want to become the greatest of all, you should be the last and the servant of all. Kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang sulugoon sa tanan. Di sa ato pakana ding imong tupad diha, imo din ang master. Sige, lingi ako no. Ter, master ka na ko. Sulugoon ko nimo. Ano ako no. Nga igabot sa inyong balay. Ing na to mga tao sa inyong balay. Kamoy master ha, ako'y sulugoon. Nga ako, sabi akong isulti sa Kristan. Ningon sa Kristan diri, bantay ka pariya ka. Ako sa nabuhaton. Nya unsaon man nato paghimo ana? Mao na mag-alagaray, bahalag wa nay kaon. Sila sa Kristo wa nay kaon, wa nay pahuway. Sige lagi apog alagad. Nya alagari gyud. Mao na ako mo alagad gyud ko sa sakristan. Sabay inyo dong, palit mig kuan pa der kanang milk tea. Sige. Ato sang tanawong kolekta dong ha, og medyo kaabot ba ni ron kay basig malkansi ta ani. Ana, og di gani makakuan. Ausa na lang kabasong milk tea tabangan nilang napo kabuok puli-puli silang suyop. Siya og dili sila matakdag COVID. At agad-agaro na to kolekta. Ay, pa may lain. Litaw mag-alagaray, no? Dili magsigig inilugay, magsigi og inawayay, dili mag-iyahay, mag-alagaray. Mao bitanang nalipay ko dinhi nga sa atong parokya daghan kay mialagad ang ato mga benefactors, ang atong donors, nakaila o wa kaila, nakadumdum o wa kadumdum sa atong parokya. Nangalagad sila sa atong panginahanglan. Mao na nga kita sa dinhi mualagad sa tanila pinaagi sa atong mga pagampo, sa atong pagsakripisyo aron sad sila mabulahan, mahatagan sad sila grasya sa ilang pagkamaalagaron. Sukli-sukli lang gud ta ani god, tinabangay lang gud ta aron nga mabulahan tang tanan. Usahay mga matay ta panagsa pero sagdi lang basta form of service na tanan. Manindog ta.